Giangkon sa National Bureau of Investigation nga dili madali-dali ang pagsulbad sa cyberpornography sa lungsod sa Cordova. Gawas sa maong lugar, dunay laing mga dapit dinhi sa lalawigan ug sa laing lugar sa nasod ang ilang hugot nga gimonitor karon. Ryan Sorote, Sugin Limi. Will always be a strong partner. Giulagway sa National Bureau of Investigation nga usa ka seryosong problema ang cyberpornography sa lungsod sa Cordova bisan pa man sa sunod-sunod nga mga operasyon batok niini. Posible dugay pasab ning masulbad. Matod sa NBI nga gawas sa Cordova, duna pa laing mga lugar sa probinsya o ubang lugar sa nasod ang giobserbahan sa NBI sa susamang gihapong binuhatan. I would assume that we have a serious problem in Cordova. Sa miaging semana, daling nasubay ang maong law-ayng operasyon sa Cordova base sa mga hulagway na nakwaso sa pagpangronda ni atong Mayo sa susamang lugar. Kaabag sa NBI, ang Homeland Security sa Estados Unidos pinaagi sa Mutual Legal Assistance Treaty. But once we learned of the original target that we took down in May, we immediately coordinated with the NBI. 13 ka mga minor de edad ang niluwas sa Interagency Council Against Trafficking. 8 ka mga bata ang giluwas sa usa ka pampublikong tunghaan sa Cordova, samtang ang laing didto sa laing barangay diin giingang naghita ang operasyon sa cyberpornography sukad nga napublikar kini niadtong tuig 2011. Actually, there are several houses really involved now, okay? And they are from different houses, eh. So we believe there are more houses involving the same members of the community. Ryan Sorote, News 5. Nagproblema karon ang Kapitolyo kung asa nila papuyon ang nagkadaghang mga biktima sa cyberpornography dinhi sa Sugbo. Kasamtangan una nilang gipahimutang ang 13 ka mga bata nga ilang na-rescue ni atong Biyernes sa kustodiya sa Department of Social Welfare and Development. Sugin Limi, Madin Sabang. Giangko ni Vice Governor Agnes Magpali nga responsibilidad sa Kapitolyo ang rehabilitation sa mga bata nga naluwas gikan sa cyberpornography. We have to do the aftercare. As you very well know, with the first, the second, the third grades, we take care of the children. That's now our role. Mangita kami og asa na sa damo ikabutan ng mga bata. Nasairan nga moabot na ngadto sa 25 ka mga biktima sa cyberpornography ang gipaubos sa kustodiya sa PWC kon Provincial Women's Commission. Ang 13 ka mga bata kasamtangang gikustodiya sa Department of Social Welfare and Development alang sa psychosocial intervention. Itugyan raon niya sa PWC ang mga bata alang sa pagpadayon sa ilang rehabilitasyon. Gipahibaw sab ni Magpali nga padayon sab ang rehabilitasyon sa una nilang gipangluwas sa lungsod sa Cordova duha ka tuig na ang nilabay. They seem, on the surface, they seem to be rehabilitated. But our child psychologist, who occasionally goes there and talks to them, says that we cannot yet be certain. Gawas sa gipang rescue sa PWC, aduna usab uban nga mga biktima sa cyberpornography ang diretsyo nga mudangop sa ilang buhatan aron magpatabang. Madin Sabang, News 5. Gisaulog sa mga Katoliko kagahapon ng adlaw na tawhan sa Birhen Maria. Mga deboto sa Birhen lain-lain og diskarte o pagpadayag niini. King Perez, Sugin Limi. Naghangad sa groto sa Our Lady of Lourdes Parish samtang nagkugo sa iyang kapin usa ka tuig nga anak si Ate Marivic Caberde. Pangalian niya nga magpabilin ang kalinaw sa pamilya ug malayo sa mga sakit ang iyang pamilya. Siya may mo-assist sa atong mga pag-ampo sa iyang anak nga kuanan tabangan ta niya og ampo nga nadunggon atong mga gipangayo. Sa maong parokya nahimong mabulokon ang rebolto sa Birhen nga napuno og mga buwak nga gidalit sa mga parokyano. Midiskarte sab si Lando Cepalios pinaagi sa pagpaninda og balloons nga dunay hulagway sa Birhen. Iyang pangaliya sa Birhen. Mayo ang pangkuan sa panggobyerno kanang kuan makuha ng atong pagpuyo sa maayo sa dang kuan ba kanang itong mga anak. Dinisab sa Our Lady of Guadalupe Langob Shrine may pahigayon og espesyal nga misa alang sa pista sa Birhen. Puno kini sa mga deboto nga mituyo pagbisita sa shrine alang sa maong kasaulugan. Voluntaryo sab nga mialagad sa Langob Shrine si Edith Baruman, usa ka gwardya aron magpabilin nga malinawon ang kalihukan dinhi.
Nahimo siyang Marian Devote gumikan sa iyang inahan. Pangalian ni Ate Edith nga mahatagan og giya ang iyang tulo ka mga anak. Free ra gyud ni sir kay para ni Mama Mary kay nangayo man nangaliya man sad niya nga tagaan niya grasya o mayong lawas. King Perez, News 5. Gisugyot ang usa ka ordinansa nga mobaliwala sa ordinansa nga nagdili sa bisan kinsa nga opisyal sa City Hall sa pagbaligya sa SRP. Kini gisugyot sa Vice Mayor aron hatagan og higayon ang mayor sa syudad sa paghimo sa angayang buhaton niini sa mga luna sa SRP. Apan kanhi mayor ug congressman sa South District mipadayag nga ang mayor manubag kun mapalpak ang mga lakang niini. Gipanghimakak ni kanhi Congressman Tomas Osmeña nga kaalyado niya sa politika ang Managing Director sa Cebu Investment Promotion Center. Siya nagtuo nga mao kini ang hinungdan kung nganong dili maayo og relasyon ang CIPC ug City Hall. Andrea Patenya, Sugin Liming. We lose them, it's very bad for Cebu. Mitingog na si kanhi Cebu City Mayor ug South District Congressman Tomas Osmeña sa mass resignation sa mga Board of Trustees sa CIPC kun Cebu Investment Promotion Center. Miangkon kini nga usa siya sa mga mitabang sa pagbugna sa CIPC ug gani na mugna kini atol sa iyang birthday ni atong July 26, 1994. Mato diini ang pagkaputol sa relasyon sa CIPC ug sa Cebu City Hall usa ka dakong kawadon alang sa syudad sa Sugbo sanglit dako kuno kinig natabang sa kalambuan sa Cebu City. It was CIPC that brought in the call centers to Cebu. It was very hard to bring in the first two, which was Sykes and somebody else. It took years of negotiating. But once they came in and it worked, everybody else followed. And because of that, 100,000 people are now working in our outsourcing business. Nagtuo kini nga usa sa mga dagkong rason sa pagkaaslom sa relasyon tali sa CIPC ug sa bag-ong administrasyon karon mao ang pagtuo ni Cebu City Mayor Michael Rama nga kaalyado niya sa politika ang Managing Director sa maong organisasyon nga si Joel Yu. That's, I think, the reason. And, yeah, well, as you can attest, it's never been active politically. Gibutyag ni Osmeña nga di na siya manghilabot ni Rama kung ang gimugna niini nga SRP Management Office mao'y mo promote sa SRP inay ang CIPC. Apan matud niya, si Rama ang manubag kung mapalpak ang mga lakang niini. He's the mayor, you know. We will just let him submit his buyers. Fine. What's going to stop him? Huh? Sure. We know what is stopping him. He wants to handle it. He wants to do it himself. Fine. Just let me remind you that he's all talk. In 20 years in public office, has not brought in one investor to Cebu. Gisugyot ni Osmeña nga mas maayo pa nga mupahigayon og plebisito aron ang katawhan na ang mubuot kung kinsa nga mga investors ang buot nilang pasudlon sa SRP. Out of the country karon si Rama, apan mato ni Acting Mayor Edgardo Labella di na kinahanglanon pa ang usa ka plebisito. Alang kaniya ang mga konsehal nagsilbi usab nga representante sa mga residente sa syudad ug ang tanang kontrata nga sudlan sa mayor muagi sa konseho. Let us also bear in mind that any contract that the mayor will enter into, like there's a contract of sale on behalf or sale of any SRP lot, any government property of the city of Cebu for that matter, kinahanglan man gyud og authority from the council. Dugang ni Labella, kinahanglan nang musumiti og repealing ordinance ang Team Rama councilors o mudangup baka sa korte aron pagbasura sa Ordinance 2332 nga nagdili sa bisan kinsang opisyal sa City Hall sa pagbaligya sa SRP. I really appreciate and welcome that statement nga tagaan og free hand ang mayor, because after all that is what the law provides, that the mayor has an executive prerogative shall exercise his function to negotiate, to market. Andrea Patenya, News 5. Nitumaw na sab ang report nga mudagan si kanhi Mayor o Kongresista Tomas Osmeña sa pagkakapitan sa Barangay Guadalupe karong umaabot nga barangay elections. Apan gihimakap gihapon kini ni Osmeña sanglit makaapekto kini sa iyang election protest batok ni Cebu City Mayor Michael Rama. Gipahibaw ni Osmeña nga suportahan gihapon sa ilang grupo si incumbent Barangay Captain Michael Gakasan.
Giklaro ni Osmeña nga dili mangunay ang BOPK sa pagbuhat og kaugalingon nilang lineup alang sa ilang mga kandidato sa barangay ug SK elections. Susama sad niini ang gibutyag ni Cebu City Vice Mayor Edgardo Labella sa habig sa Team Rama. Matud nila ni Osmeña ug Labella dili registered political parties ang BOPK ug Team Rama ug wa sila'y buhaton nga lineup. Apan dili sa bilapog nga ng ilang mga higala nga kandidato sa paggamit sa ngan nga Team Rama o BOPK sa ilang mga campaign materials. They have to run on their own. They're using BOPK sa streamer, mga banners. Yeah, they said sure. Sure, go ahead, use BOPK. Because they are BOPK. It is not registered as a political party in the same way that BOPK is not registered as a political party. And when you also run for a barangay position, you do not carry a political party because under the law, a barangay election is supposed to be a political. But you know, for practical, you really cannot prevent, you know.